Hello po mga kailaw, kumusta and welcome po dito sa ating munting channel. Kung bago ka pa, i-subscribe mo na yan and i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads. Good day mga kailaw! Welcome back to our channel. At ngayon, meron na tayong 500 subscriber and counting. And thank you nga pala sa lahat ng mga sumuporta at sa mga panibagong nakadiskubre sa aming YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, and good comment. And don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming paparating na videos. Thank you and God bless you. Mwah! Hi mga kailaw! Magandang araw sa inyo. Nagpapasalamat ako sa pagsuporta nyo sa aming channel. At ngayon, nakarating na tayo ng 500 subscribers. At thank you. At God bless. Hay mga kailaw, maayong adlaw kanatong tanan ilabi na sa padayon nga nagsunod sa atong YouTube channel. Giawha ko kamo nga padayon ta sa paglantaw ug atangi pa ang uban pa ug kaming pa nga mga videos. Og salamat pod nga niabot na ta og 500 subscribers. Salamat and God bless kanatong tanan. Ay mga kailaw, salamat sa inyong pagsuporta sa mga YouTube channel. Salamat sa inyong pag-subscribe. O karon niabot na ta og 500 subscribers. Salamat sa inyong walay bukas nga pagsunod sa atong channel. O padayon kamo nga magasunod sa atong channel aron sa pag-tan-aw sa mga sumusunod pa nga mga videos nga kini makahatag og dugang nga pagtulun-an sa atong pagkinabuhi. Ingon nga kita naa diya sa pagtuo sa buhi nga Dios. Hi mga kailaw, kumusta? Salamat sa inyong padayon sa pagsuporta nga kamo nakahatag o dugang pa nga makakaton mo og maayong pagtulun-an about diya sa tulong sa Ginoo. Salamat nga niabot na taraw no 500 subscribers nga nagpadayon sa pagsunod. O salamat sa inyong padayon nga pagsuporta. May adlaw mga kailaw, daghang kayong salamat sa inyong walay sawang pagsuporta sa aming YouTube channel sa Uilaw Isabino TV. Daghang kayong salamat nga niabot na gyud og 500 subscriber ang among channel. Daghang kayong salamat sa tanan nga nagsuporta o diin padayon mo sa pagtan-aw sa atong videos kay daghan mo makuha mga pagtulon ani ana o daghan mo makuha ang pagtulunan kabahin sa pulong sa atong hiling nga Dios. God bless sa tanan o daghang salamat. Hi mga kailaw, salamat kayo sa inyong pag-suporta. Salamat sa inyong pag-subscribe. Salamat kayo nga kamo nag-like o salamat po nga ning abot nami og 500 ni subscribe sa maong channel. So hinaot nga padayon ta nga magalantaw sa mga video nga ipakita sa maong channel o more nga mapanalanginan mo sa maong mga video nga inyo nga makita o padayon ta dayon na hinaot nga doon na pay daghan nga maga subscribe. So daghang salamat.